Huh? Upaw! Nabayot! Yes, welcome to my YouTube channel! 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 Ganon. Diba? So, karon guys, magluto taog. Sudan kay udto na kaayo guys. Tara, ubanta. Ubanta. Ubanta! Bye-bye. Mag-play di ay ako siyang isib. So guys, na ako sa kong room. So, mo baba ta dito sa first floor. Kaya na dito among kusina. Alam ko na sa akong second floor. Wala may second floor. Basta, uba na ta. So very ngit-ngit. Ano lang eh. Nanak ko sa terrace. Nanak ko sa pababa na ko sa second floor. Ay, first floor. Second floor? Unsa? Nalam mo ang first floor. Manimang kusina. Malipong tantanan. Kakong gitulok-tulok ang kalibutan. Chase. Magluto ta guys. Ay mag-anta guys. Mag-utan ta. Kanggit-git ng among kusina. Oy. Magpasikat ang sugabi. Ato iyon ang generator. O wala may kuryente. Generator ang gamit kay rich kid. Chase. Akong lutoon guys is kalabasa. Pampalinaw ng mata. Charis lang. Murag buang ay. Mura ko dirig nasudlan guys. So, sige na. Lantaw lang ha. Watch me. Ni. Tcharay! Humanaghugas guys. So, maghaling na to. So, banta, maghaling na ko. Manatay lighter. Hala, patay taan dito ni kahaling. Ha? Ako lang i-try. Liga pa man. Ha? Kaputo na ba po na Maghaling ta guys. Iwan to lantaw-lantaw mo eh. Ngayon paghaling guys, lighter o haling. Bahuan eh, ginamos oy. Ang silupen, bago ginamos. So, pagka man kadlit aning lighter guys, ibutang sa kahuyan guys para ka mapasok guys, kay nangalangay ka patay ka. Upaw beta. Upaw taday. Shout out ko sa mga upaw na bayat. Like me. So mga kaupaw na Heavenly Father. So ngayon paghaling ha again napasok jud ko guys. So itong duwagan og kanang cellophane guys para mo dukot jud ang kalayo guys sa kahoy guys kay among kahoy original kawayan. At least lang ay pero okay na ba siya guys kay maka luto. So among kutsilyo so itong igulgol sa lamian nga kanang chinilas guys para mo
Haling din siya guys, no? Taod-taod pa siya guys, no? Taod-taod pa siya guys, taod-taod pa siya guys. Oh, don't alag lakaw guys. Di ra ka lantawa sa ko diri para makakabalo kag haling. Dapat kabalo ta mo haling guys kay Diyos ko, mamatay taan eh. Pagkahuman, ibutan ng kalha day. Like this. Ay, wait lang. Ang nga guys, mga dapat upaw. Alam mo na kung sa YouTube, di ba? Mga ka-upaw, dapat you put the kalha in the hair. Yes, in the kalayo. Like that. And you can open this because we ibutan na tong mantika diri oy buang. Kasi English daw eh. Nabo man ko ang angayan oy. Humana nakahalin ako. Oh my god. So, bye-bye sa. Bye. Bye sa. Guys, nag-suggest si mama guys nga magbutang daw kag kanang kuan sibuyas ay magkuha ko. Ay ka nagkuha ma. Mag-video ta ko. Si mama na ko nagsibuyas Ayaw na ma. Nag-ibot na siyang garden nga bago pagitanom. Thanks. Nara guys. So, ako na timod to dito para mag-video-video ko. Dili na lang. Siya namin nagkuha di. Muto ko mama guys. Butan ko ito guys. So ako siyang gihugasan guys. Kaya ay, para asan din yung sibuyas ma? Para asan ni? Kau ba sa mantika? Ay, sige. Wait lang. So magbutang na tag-uwil guys. Uwil sa baboy. Ay, anong camera to? Uwil sa baboy. With diba? Mana siya? Sakloban pagkahuman. Hindi na yabo. Amang ko. Wait lang. Video na lang ako. Oh my god. Narang kalabasa at ikibutang sa kalha. Yes. Uka-ukayon. Pwede mapagod. Kasi magpisit-pisit. Kasakit ba yung makataste? Pagkahuman, ibutang kalabasa di sa kalha guys. Yun na yun guys. Oh my god, boring. Laban. Uka yun. Hindi mapagod. Okay. We in fairness ha, humot ang kanang kuan. Ang kining kuan. Humot ang kining kuan. Kining sibuyas. Humot kayo. Yan ka nahambong. Oh my god. Pagkaman guys, takluban ng kanang kuan guys. Kining kalabasa guys. Kaya para pumok og kadali guys like this. Yes! So guys, na ako sa kong kwarto guys, kaya makakog sensilyo guys, kaya makatubitsin guys. Nag-utan-utan ko guys, na wala man ay bitsin. Magpalit sa kong bitsin. Magpalit kong bitsin guys, kaya wala may bitsin guys. Taman ta pagkaan ito mga gulay nga may bitsin. Pet? Kanang walay bitsin ay nag-utan ko. May pwede mga yung nakoy dos, ay palang bitsin. Tiksin ko matang napalit na larat. Mga ko be. Wala ko yung sensilyo, promise. Ay. Cut! So guys, hindi ko na siya guys. Ikaw. So magpalit ko ka ng bitsin. Mato ko sa tindahan. Ayo. Bitsin ako te isa tagpila tag 5 palit ko isa nanak ko sa tindahan
Ay! Silky man. Nag-video ko kay Isa mo na yung magkukuhan. Lord, nag-video lang ko. Eh? Kaya ka nang kuan, char. Thank you. Narabitsin, guys. So, joker ko, okay. Wala man yung bitsin, guys. So, ano sa man yun? So, so, kanang. So, cut na, guys. So, thank you. Thank you for watching. Ay, wala pa di ay. Kaya na pa di. Next. Ha? Ah, knitbag. Ah, man. Ha? Ah, sa kasilyas? Ay, sa CRDI, guys. Knitbag daw. Muna yung knitbag, guys. Nama. Charis. Bye sa. Ay, mga kaupaw, magtilaw na ta. Magtilaw ta sa itong gilata. Ay, nat na ka. Uy, nalata ang kalabasa, guys. Ay. Init ulit. Init! Ay. Wala akong masabi, guys. Wala, mga ano tao eh. Luto na siya, guys. Mara, oh. Ang finished product. Yes, muna siya. Finished product. Ang lami yan, guys. Malami yan, guys. Nanggigil na ako, guys. Sige, so... Hala! Ha? Ha? Wala akong payo nga. Nabali naman good na siya makagahangin atong Pasko. Hala. Sa kung kadanghag ba? Nalimtan na kulunod ang kanang dahon. Muna lang po, lami-lami. Ukayin siya, guys. Nalimtan na og kanang guys. Ukayin na lang dito, guys. Ukayin. So, mana na ako eh. Kaya gutom na kayo eh. So, that will be all. Thank you for watching. So, please share and click on, you know, to my video. Oh my God. Mga kaupaw, thank you very much for watching. Wait lang, huling mo ba? Thank you for watching me, oy. Umano to siya, guys. Bye-bye! Bye-bye na, oy. Don't forget to subscribe, like, and share, and click the notification bell. So, babush. Sabak ako ay.